Eh, astang laaya. Dagong pa. Asta pa yung tugnawa. Inusara pa yun ta. May gani kay gianad ko niya. Ay, time pa. Lami ka ron mag-chat-chat ba? Wato may Pirino. Kaya dagag chika ito. At tuon ako si Pirino. Ay, time pa. Mahal ko, dili na ganan. Daina, uy. Muro magtumboy nga tato. Pirino! Pirino! Kaun sa mga diha? Nilaay ko, John. Laay ka? Ay kabalaka. Mga to tag-Pirino. Pirido? Tagag, chika dito. Mismo! Tara! Time sa. Saan man Pirino? Si Gerald manaog. Si Gerald! Pre! Naanak ko ni si Junjun yung tanaw. Pre! Saan naman ka pa rin, Gerald? Di naman ka mamansin. Kabalo ng gud ko unsay tuyo nimo? Ah, grabe pug ka, oy. Kabalo ng gud ko sa imong taras. Nganong nakadiri mang babae na pugka. Pre! Mga turo man tag-Pirino. Pirido? Tagkan kag chika nito. Tara, Pirino. Ikaw, asa man ka mo adto? Ang palit ra ng nigsudan lab. Nabaday mo palit og sudan tulo ka buok, magpulong. Ali, dili ba? Dali. Okay. Pre, apilin lang kong sudan, pre. Oh, Pirino. Nasa sa Pirino, ha? Mag-iyahay na ta. Ha? Ano mag-iyay man to? Kaunsa man ka? Mag-iyahay ta, chika. Dire na ka, ha? Iyahay na ta. Ijikas lang nako. Magkita na tayo niya sa balay, ha? Kini, magkalapok jud mi. Dam na ko makalapok. Asa naman to si Pirino? Tugay mo ikabalik. Yun, nakalapok na ko. Magkalapok jud ay. Astang lapuga.